humandagan sa usa ka singgit. Unang-una sa tanan, una kita magsugod ni atong drama o tolmanon. Bation ko kamong tanan og maayong adlaw o maayong gabi iba, depende sa inyong pagtanaw ning akong video. Og mausab, nagsunaton ako sa inyong mga suporta ni ining atong YouTube channel, ang Drama ni Sandro, ang bagong radio stasyon, ang halubanan version kanato diri sa Bohol, no? Nga padayon pa nato kining gidevelop kay dili pa kini tanto kaayo sikat. O dagan pang wala na sayod bahin ni ining drama, ang Drama ni Sandro. So mga kahandos, stay tuned kay magasugod na ta. Og palihog, ayaw lang ninyo skip ang ads, no? Para pang puno na ka na og pangpalit na tuog bugas. Okay? Handustan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaniyong tanan, ining soking tagapayunawan. Nining handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista maghatag og kinabuhi sa akong kaagi. Ako si Vic. Sa dili ko pa pagsugdan o pagsaysay sa akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nalugmok ako, Kuya Wasada. Ang nagpadas ang kaagi karon mo kini usa ka lalaki nga taga Kansiwang Gindulman, Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Vic. Joan, please, ayaw kong biyai. Kaya dili na ko kaya akong mawaka. Wala kay katungod ng pupugon ako, Vic. Kaya dili tao yam. Oh, malato ang matag usa-usa. Pero dili pa ko handang mamuso na kunasyon. Huwag tagal pa ko responsibilidad sa akong pamilya. Napawigson, nga pangmanan pa na ako og eskwela. Dabangan ta ka, Joan. Na ako'y kasuporta sa imong mga igsoon. Bek, kisultihan na taga. Kung sa akong klase sa akong pagkababae, babae ko nga nagbaligya sa akong dungog. Nga si Bisan si kinsa na lang ang lalaki nga nayaki sa akong kinabuhi. Dawaton ako, Joan. Kay mahal kayo ta ka. Dili ka na ako makapagumbik. Wala na kayo gustapan. O kung makapagpabot ka na ako, balikan na ka, Vic. Joan. Nak, pila na kadlaw nga ingon ka, anak. Di na kayo ka magtingog. Unsa, ado na ba'y problema? Sakit kayo pa? Mahal kayo na ko si Joan. Pangitaglayo nak. Dakang babae oy. Basin diligid mo sa matag usa-usa. Unta. Makita dahil ko babae. Aron mawala na si Joan sa akong hunahon pa. Gaya sa dako makasakay oy. Ganin na ko atang darig masakyan. Go! Go! Muuli na ka? Oo, go. Traffic man kayo. Wala'y masakyan. Mauri. Mabitaw nga nakadeside na lang kami nga maglakaw na lang. Si Iba di ay. Go. Akong kawan sa trabaho. Single pa ba yan eh? Hi. Hi, pwede na kag masabay na lang namo. Kung okay ra nimo nga maglakaw. Oo. Oo, sige. Total, dili man kayo layo. Gikan diri ang akong iraman, ang amo. Sige ito na. Aron magka-ila-ilasan mo ni Ibagaw. Ay lang ko nagod nga anak ko dere. Ang magit kagaw. Uy, iya matra. Dali ara, good ni mo nang kitaglain nak. Butan mo kayo si Iba pa. Dagar kayo ka kami nagkasinabo. Unsa naman? Pagpakasal dahil mo. Kasal pa? Sige na yun. Ang siya ka ba yan?
Pakasal dayon. Pakasal dayon. Anak yun na padong ba? Masanak, ayaw yun pag binuang ha? Labi na kung minyo na ka. Oo. Opa. Liwat baya ko nimo. Si iba ang babayang angay. Ampingan pa. Ha? Magpakasal ta? Kana kung okay ra nimo, mahal. Nganong dili? Ikaw pa. Mahal ka ayo tika. Nade ko isulti nimo. Oh, unsa man na? Mabdus ko. Ha? Mabdus ka? Ha? Aman ako? Ha? Ha? Yes! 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 Oh, amahan ako! Mga silingan! Nakapati ba mo? Amahan ako! Nak, mo retire naman ko. Ikaw ang mupulin ako sa opisina na ka? Total, nakaibaw naman ka pamaagi din eh. Kay dugay naman sad kang nagtrabaho din eh, sa kumpanya. Ikaw mo ay mag-supervise din ha? Salamat pa. Oh. Oo pa. Tarong yun ako ang trabaho din eh. Akong lao mo na. Tarang yun da ang mga tao sa warehouse ha? Oo pa. Sige na. Good luck. Okay pa. Salamat kung mao ka na. Laom lang. Bek! May nangitan mo. Ay. Kinsa man na. Hi, Bek! Juan! Nauli na di ka. Kano sa araman? Twik pa. Nagtutuwalan ko pagkita nimo kay. Nakibaw mo ko nga. May pamilya na ka. Dili ko gusto nga. Makasamok ninyo. Juan. Juan. Salamat nga ka. Salamat, Ju. Salamat. Big. Boy, ikoy. Pasig to na makakita na to din eh. Sorry. Gimeo, lang yun ko kayo nimo. Big. Unyang gabi, magkita ta. Tagay ko sa imong number, be. Ha? Dili ka makauli ron, mahal? Mahal. Na ako'y daghang trabaho. Ako lang magod ang polis trabaho ni Papa. Maong akong tunan og maayo. Sige, dili lang ka na mo paabuton ha. Kaon og panihapon diha. I love you, mahal. Sige, mahal. Bye. Sakto ka na yung atong gibuhat, Big. Dili. Dili, Joan. Dili ko ni sakto. Pero, gimingan na kaayo ko ni mo. Jo. Jo. Sukad nga ni balik si Joan. Mali pa yun na kaayo ko. Siya yung gudang babae nga gimana ko ingon ani. Pila na kami kabuan nga nagkita. Nagtago-tago. Pero saan naman. Mahal kayo na ko siya. Tama di ka na. Naalang ko'y lakaw pa. Importante kayo. Sige na pa. Kaulong na ko ang mga bata inig ka ugma sa buntag. Dili ka mo uli. Na sige. Sige. Kalipay man sad na mo nga anaa din ang among apo. Big, walang takanian ni sa bahay. Basi katunan makakita ni mo. Ay kabalaka. Adunay pati ang akong asawa ron. Huwag dili siya mo pauli. Ari ko tiwok labi ini mo. Pure ka, ha? Mula ka na ko ha. Kuhaan pa na ko ang among anak. I love you. Nganong, ana ang ako magsinila din sa gawas, sa pultahan. Basig si iba ang nagbutangan eh. Mupulin ako. Oh, sayo lagi kang nauli.
Nganong imong gibutang ang akong mga sinina sa atubangan sa bahay Ni kinsa? Ha? ni Joan. Ni Joan? Si Joan nga ex ni mo? Nga dili ka pa maka-move on, mao ba? O nga mo inungdan, nga pila na lang kagabi, nga wa kay uli-uli? Iba, kay bao ka? Naibaw ko sa tanan, Vic! Tanan ni mo binuhatan! Tanan ni mo binuang! Ha? Magmahay ka ining imong gibuhat, Vic! Magmahay ka! Pa, say pa day nga, nahigugma ko. Dili man ako sa nga, nagmahal. Mahal kayo na ko si Joan. Ayop gyud nak. Dakong sayop. Pa, Bayro nimo ang imong anak og asawa. Nga pinagkakakayo. Tungod nang babae nga nibiyaan nimo sa pipila ka tuig. Unsa ka gudbik? Di ba nagkaingon ko nimo nga dili ka magbinuang ha? Wa ko nagdahom nga ingana ka bik. Tulungan ang kawan nimo. Ug tulungan sa imong pamilya. opa. Mubaway ko sa akong asawa. Ug undangon na nako kung unsa ana na ni Joan. Mahal, pasilo ako. Promise, mabaway na ako. Dili na ako magpinoa. Dako kayo ang akong pagbahay. Di ta kayo pailo di Joan, mahal. Pasaylo asad ko, Vic. Pero sud sa pila ka buwan nga gibuang ko nimo, nga nagsigi kog hilak kay wa ka mo uli. Nawa na ang akong gugma nimo. Iba. Ay ko ay naingani, please. Maloy ka na ko. Anugon lang. Kay gihatag nako nimo ang tanan. Tanang pagmahal, tanang pagpangga. Pero wa ko magmahay nga nagkailat Kay tungod nimo na ako'y anak. Nga mao na lang nagpabili nako. Og mao'y mahal kaayo nako. Iba. Natagilan kong laing higayon. Giusikan nimo ang tanan. Free na mo ni Joan. Buhata ang unsay gusto niyo buhaton. Kay buwag na ta. Ay, iba. Grabe kayo ang akong pagmahay nga nagpadako ni Joan o gibinuangan ako ang akong asawa. Tungod sa akong gibuhat, nawa ang tanan nako. Karon magkita gyapon kami ni Eva pero tungod na lang sa among anak. Pero mahal kaayo gyapon nako siya. Og dinhi na lang kutob, hinaot nga matambagan ko nimo kahandos sa akong suliran. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa HDKS Production Center. Ang magtatampo, big. Pastil lang sad ni mo, big, no? Nakuha pa nimo magpatambag nako. Problema na kana ni mo, big. Ayaw ako apila-apila ng imong kalaki, no? Buta naman siguro ka. Istorya, big. Istorya. Bitaw sa tanang nagatanaw o nagapaminaw ning atong sender nga si Vic. Manghinaton ko nga adto na kamoy nakatunan susama ni ini. Og mao kadtong mga kandos ang kaagi ni Vic nga taga Kansiwang, Gindolman, Bohol. Murag pamilyar ni nakong lugar da. Ug uban sa awit nga iyang gipangayo, ang awit nga nagluhan, naglugmok ako. Kamu sa mga kahandos nga mga suking nakapaminaw, kinakasing-kasing kong gidapit sa pagpada sa inyong mga kalalaing kaagi sa kinabuhi nga naglibog sa usa ka singit. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat. God bless.